Nakalagay ka dyan. Na ako sa kabiyahan, checker. Aduwe ka na nag-checker mo. Mga 5-1. Tapos, So ano ma'am, pero na-training na po siya mo dito ako. nagtanaw Ano ka lang, observe ka lang okay. Pero before ma'am, nakagamit ka na ba o ano ma'am, sa computer or naka-encode ka na o Excel na gamit ka dito? O sa pailain na program na gamit mo before? for QuickBooks. QuickBooks? Nakagamit mo before. Pero ang QuickBooks ma'am na accounting? Oo. Saan mga gamit mo before? Sa QuickBooks. Huwag ka nakagamit ng POS. Almost the same naman gihapon ma'am. So basically itong, kung may mga gi-encode mo sa una sa QuickBooks na ano, accounting. Sales, kuan man to? Sales. Kaya gamay naman po ito nga kuan sa canteen mo ba? Canteen. Food, mga food yan. So dili ma'am, ang mostly ma'am encoding mo lang sa transactions dili is sa hardware. So basically itong sales transaction. And then after that, itong receiving ng mga items. So na yung abot. So ang sa inventory mo automatically ma-minus na to. So na yung sale and then ma-deduct siya kung na yung add up siya kung na yung abot. So okay naman itong i-click lang nyo, no? Open lang nyo ang icon. Pwede nyo siyang i-double click or click nyo then enter para ma-open. So dali naman pag open mo, na siya yung login. So mo siya username password. So set up man po dito itong username password nimo. Okay. So parehan niyo ma'am, no? So dali ma'am, pwede nimong username nimo nakabutang diri, pwede nimo i-click lang or i-type nimo para mo gawa. Then make sure na sakto itong spelling mo. Based dito sa i-set up natin na username nimo. And then itong password ma'am, after ma'am, naka-login ka na. Ang importante ma'am, before every day pag mag-start ka, importante i-check din mo kung sakto tong date sa computer. Na may times naman sayop ni or kanang kung ang clock dire na battery siya na kung dugay na, mahinay naman to or maurot na tong battery niya. Mo reset man eh. Hindi siya magsakto. Ang date ma'am, kaya importante ma'am tong sakto. Siyempre itong encoding nimo ma'am, dapat sakto dito tong date, tong time. Kaya naka-record man to, kaya kung hindi masakto, siyempre itong date nimo mabalhin sa lain date, dili na to mautong magawas na itong sales nimo karong adlaw or sales nimo gahapon. Kini ma'am kung naay mo magawas ng mga ingani sa backup ni, click lang nimo ni green, no? So mag-backup lang siya. Ang start nato ma'am, ang pinaka main interface ng system. So basically itong para ma-familiar ka itong design ba. Kung asa nimo i-click, asa ka mga to, say mag-enter ka og sales. Yun yung interface niya ma'am. So diri ma'am tong sa taas, mo ning gitawag natong title bar. Sa title bar ma'am, diri makita nimo tong company file nga ng ano ma'am, sa let's say sa ano ma'am, Dragon Hardware. And then ang importante ma'am dito, nasakto dito permi na ma-open mo. Kaya pwede ka man mag-open ng lain. Pero sa naman itong igamit ninyo, so make sure dito ma-open mo permi itong Dragon Hardware kung ito man itong file name ng company file nyo. Okay. And then next na i-check po din mo dito naman kung date. Magawas po dito eh. Okay. So make sure sakto itong date. And then after man sa title bar sa ubos, itong mga tawag na ito, puluan. Ano yung mga menu. Diba?
Pareha gyapon sa Excel or sa Word naman tay mga menu na na atong mga commands sa system ma'am or sa program na pwede nimong i-select or i-click, no? Kasi mag-enter ka sa items, kung na bagong item, so naadihatanan. Pero ang common yung gamiton, actually dili man mostly itong menu, no? So, sa ubos ani ng menu is ang toolbar. So sa toolbar mao na tong mga shortcut nimo. So commonly itong mga gi-encode nimo ma'am naara dire. Okay? Tapos ang toolbar pod ma'am pwede nimo i-customize kung sa tong mga ibutang nimo dire. So for example, basta pag right click lang nimo para ma-customize nimo, right click lang din customize. Okay? And then dire ma'am pwede nimo i-add tong uban na ano, kung na-check meaning na siya dire. No, pareha ni ma'am. Kung white check ma'am, pareha ni ma'am. Parang dot lang siya, meaning wa siya. Kung gusto nimong i-add ma'am siya, for example ma'am, gusto nimong makita ang tanan ng mga, for example lang, PO, or depende man sa unsay mga ibutang nimo dire sa taas kung sa pud mga common na gamiton gid nimo, no? Para dali. Ang murag pareha naman siya sa remote control man sa TV ba. So dali kang mobalhin sa mga channel pag press nimo sa channel 2 balhin siya. So dire pod in one click mobalhin pod sa lain na. So pag click na nato dire mabutang nato siya check i-off kung mao tong gusto nimong i-add dire mogawan ta siya dire. Okay? Ana naman. So, meaning, pag click natin, ma'am, let's say, mga to sa customer, no? So, tanan na information about sa customers mo, diyan mo makita. Pareha ra gyapon sa accounting na atay customer center, di ba? So, nakita niyo itong balance nila dito, itong history ng mga transaction nila. So, same thing ra report. Okay? Diri ma'am, pag open nimo sa, for example, ma'am, sa customer, natay list, no? View nimo tanan ng mga customer dire usara do sa fire lang. Kung sa items, click nato tong items, so mobalhin siya sa list ng mga items. Meaning ang information about sa items, sa price, no? Murag sa Excel pod natay columns, na yung mga rows, okay? So dire ma'am, pwede po nato i-customize. Okay? So sa view ma'am dire, pwede niyo mo siyang i-change dayon like kung pwede niyo i-arrange ma'am kung gusto mo una nung click and drag lang nimo. Okay? So pag click and drag nimo, unahon nimo tong for example gusto mo unahon ang description. Okay? Or i-move nimo tong mga columns. So depende ma'am kay mas dali ma'am, depende pod ma'am sa trabaho nimo kung unsa tong needed nimo na mga data. No? Kay for example ma'am, pareha tong ipangutanan nila ganina ma'am. Ano ma'am? So, dire ma'am, pwede nyo mong i-change to like, for example ma'am, tong by item number. Okay? Pag arranging ma'am, dali ra kayo, i-click ra nimo tong column na gusto nimo i-arrange. Like, for example, kining item number. Kanang na-triangle na green ma'am, pag click nimo sa isa ka column, like say, gusto nimo alphabetical tong item description nimo, ibalhin lang nimo. Click lang nimo, mobalhin tong triangle na green. Okay? Tapos ma'am, pag naka-point up tong triangle, meaning from A to Z siya, ascending. Or descending, kung i-click na po nimo kausa, mobali ma'am siya. So meaning from highest to lowest or from Z to A, mobali ma'am siya. Okay? So mga tinato din ma'am. Kini ma'am, bantayan lang gid nimo tong cursor nimo diri sa gilid kung naagi siya sa pinakataas or tumoy, no? Kung gipangitan nimo tong let's say from i-arrange na to from A to Z, no? So make sure ma'am i-up nimo ni para mga tuwid ka sa pinakauna. Pag nag-arrange ka ma'am ng A to Z, basically naghihapon ng mga numbers or number sign or mga ano before sa mga letters. Okay? And then, let's say, kung gusto nyo arrange ma'am itong regular price, itong selling price, based on pinaka-highest to lowest, so dire ma'am, pag, unsa man pag naka-point up siya, unsa mo gawa sa first? Lowest to highest. So, kay gamay man, di ba? Pa-point ma'am, start man sa gamay, going, wad ako. So, kung balihon nato, meaning highest to lowest. Okay? So, diyan, makita nato itong mga regular price. Mag-arrange siya. Or same as sa uban ma'am, no? Sa on-hand quantity. So, pwede nimong i-arrange dayon na
Okay? So, sa list na to, ma'am, common man gid na interface, ma'am, na ingani makita nimo, no? Bisag sa mga transaction, sa sales history, sa receiving nimo, tanan ng mga gi-receive nimo ng mga gi-enter nimo ng mga niabot na mga items, na gihapon ingani na itsura, ma'am, na murag Excel siya, na pwede nimong i-arrange, okay? Pwede nimong i-move tong mga columns. And then, common to dun sa interface na to, tanawa, ma'am, no, kung karon naatas sa items, di ba? So, tanawan niyo ang interface dire natin. I want to na new item, edit item, copy item, print, o find item. Kanamam na mga buttons, ma'am, common ra pod na or pareha ra gihapon naapod na sa receive nga to sa customer. So, naara pod siya. Pero meaning, pag new ka, nag-new customer ka, bagong customer, or mag-edit ka customer, alam na, no? Dire nimo makitaan. Okay. So, natay mga buttons na kung mag-find ka or mag-search ka og information about sa customer na gipangita na item, dire ra gyapon sa find. Okay? So, dali ra nimo pangitaon, let's say, ma'am, let's say host, na host na ay host na word. Basta make sure ma'am sakto ra tong spelling. Okay. Tapos ma'am diri ma'am pag ang items ma'am naman gyud mga dash na ingana, dili niya siya makit-an, no? Kung naay item na ingana na naay dash. Dapat ma'am kung dapat na space pag nag-enter mo ng item, mas okay ma'am, dili niya itapad, no, or indicate ko. Kay for example ma'am, ingana nimo siya. So dapat dili siya matapad. Or unless na ano ma'am, let's say gipangita nimo ma'am 60. Tanawan niyo ma'am, remember niya na item, kanang ini na item, cross bearing. Kung 60 tong gi-enter nimo diha ma'am, okay? So ma-search siya gihapon, di ba? Basta naa siya, bisag mga to pa siya sa last, in between, nasa center. Okay. So kung sa tong kita, basta makita niya na kapareha gid tong ano ma'am, no, spelling niya or na siya nga na word na gi-type nimo, part of it or number ba. So mo tong sa pag-find ma'am. Kasi kini ma'am ang importante ma'am sa start ma'am. Kabalo ka dito sa pag-add, pag kung merong new item for new customer, saan mo pag-add, then pag-edit o pag pwede po din mo i-copy o pag-find ma'am, no. So, diri ma'am, naapod mga commands diri sa I want to. Kining I want to ma'am, mao nga pareha pod sa uban na pag mobalhin ka naapod na ano, I want to para sa customer. Kini ma'am change man ni depende pod kung asa ka. Kung naa ka sa customer, naay mga commands na applicable para sa customer, mao pod makita nimo diri. Okay? So pareha ma'am diri, sa items ma'am sa ata, no. So first ma'am na need mo learn tong pag-add ng item kung wa pa diri. Sa listahan ng mga items ninyo, pwede ra ka mag-add. Okay? So ang i-click ra nimo new item. So ang basic ani ma'am karon, ang item, so mo ning needed nimo i-fill up. I-enter nimo ng sa yung mga information about sa particular item. Okay? So tong item type, sa pag-click nimo ma'am dito, automatic mabutang diha inventory. So meaning ma'am, naman ay klase ng mga ano ma'am, no, ng item kung nag-add ka. So pwede siyang inventory, non-inventory, service, or assembly group. Ang common na gamitan gid ninyo ma'am, inventory. So meaning kung gusto niyo matrace ang ano ma'am niya, ang inventory or quantity ng item, mao gid tong piliin nimo. So mostly ng items niyo ma'am, actually inventory man gyud. So naay uban kung like pwede po ma'am ang gamitan ng dire is service. Kung naay service type like delivery charge or let's say dili siya produkto ma'am ba. So kung service siya or service let's say na may charge dito sa pag-deliver. Common man yun kasi sa hardware, di man common ang service. Mostly product man siya. So, inventory yun ang pilihan mo. Okay? Pero dapat kabalo ka to na ano, kung let's say, may ipa-add later in the future, kung let's say na may di-charge para sa pag deliver ng ani na item. Okay? So, pilihan na. So, let's say, sample ma'am na to, mag-add ta o ano ma'am,
price na yung ad na item. Like, For example, deform bar. ano. So, ang after ma'am dire, ang sunod nimo tong department. Sa deform bar, kung pwede naman tayong mga department ma'am, sa yung department na mabutang dire ma'am, depende na dito sa nakaset ko dito. Ano naman yung mga na-add na department. So, meaning tong department ma'am, murag grouping ng, let's say, tanan ng mga bar, steel bar, no? So, mao tong pinaka-generic niya na name or tong grouping niya. Or let's say, tanan ng mga pintal, paints, or tanan ng mga so, depende nga kung sa grouping ng mga items ma'am, no? So, mao tong department niya. So, ang purpose po ng department, makita po na sa reporting. Napod tayo report na, let's say, gusto niyo makita itong sales for today sa by department. So, makita ninyo kasi mas kusog tong halin, pila man ang halin dito sa mga paints or steel bar. Okay? So, pilihan niyo mo dire ma'am. Pag naamang ingani, kining drop combo box, no? Meaning combo box na nang naay araw man paubos, tapos pilihan mo siya dire. Sa pag na-add naman tong item, meaning makita naman nimo siya dire, no? Karon ma'am, system lang to nakabutang. So kung mag-add ka og something, let's say maghimutag ano ma'am, let's say steel bar na department, wa pa siya dire. Click lang nimo tong add new. Okay. So sa uban ma'am, maupod gyapon no na ay mga tong drop down or combo box na pwede na yung nakabutang dito na add new. Okay, pwede ka mag-add dito daan. So dire ma'am, let's say steel bar. Then save it. Save and select. So tanaw ma'am, gi-add naman ako to sa sunod na tumugon. So piliin na lang nimo, dili ka na mag-add. Dapat usara gid tong entry ana. Before you pud ka mag-add ma'am, make sure na pwede na pud nimo i-search. Okay? So makita ka kung daghan na kaayo. Okay? Ang department ninyo. Sige man na mo daghan man gyud. So pag na ano ma'am, select lang nimo or mao gyapon kung wa gyud diri tong let's say nangita ka paints. Search ka, why result makita nimo ma'am. Kung wa dito, mao pa lang mo add ka. Okay? Add new. No? Sa customer pod ana kung mag-add tag customer na pod na mag-search ka din. Kung wa gyud pwede pod mag-add new customer ka. Okay? So steel bar and then next na i-fill up na to ma'am. Kung naay red ma'am dire, makita nimo kini naay red na asterisk kumpara dire wa siya. So ang ma'am meaning ana required field na. Hindi siya pwedeng blanco. Dili nimo ma-save ang item kung dili nimo siya butangan. So, kini ma'am sunod, dili ni required, di ba? Ang vendor name. So, ang vendor ma'am, ano may vendor? Pangan sa tindahan. Sa tindahan na, ano ma'am? Na pangan sa hardware na nagtinda. Oh, ano ma'am, ang vendor ma'am sa QuickBooks ma'am, basically mo man supplier ninyo. Siya tong vendor, tong supplier ninyo or tong tindahan na nagbaligya ng kinina item. Kung asa man mo palit ba? Oo, kung asa di ka ng item. So, asan gikan, asa niyo palit tong item. Okay? So, dili ma'am, magyapon ma'am, no? Makita nimo pareha diri sa taas. Pwede kang mag-search, pwede kang mag-find, pwede kang mag-add. Let's say, ang supplier ani ma'am, si ABC, let's say ABC itong nga ng company or ng tindahan. So, wa pa siya, i-add lang po na to. So, itong mga details man din, makita niyo mo itong name ng company, first name, last name, kung sino man itong tao na nagbaligya or tagiya dito sa tindahan, okay, or company, then itong address nila. Itong mga information na uban ma'am, pwedeng to follow lang or later na lang ninyo i-add. Okay, kaya kini ma'am, magamit na po sa records ninyo kung na may tawagan na supplier. So, kung makita mo, needed yung tawagan kayo ng supplier, pwede po lang dali sa mga phone number. No? Para dali, yung information nila para daliran yung pangitaon. Okay, pwede naman natin i-search po yung mga vendor or ang supplier. Okay, so pareha na ito ma'am, but I remember ma'am, kung vendor ma'am, supplier na po ito. So, mawag to. Actually, yung sa usa ka item, pwede itang more than one na supplier. Which is di rin na to sa additional information. Sa yung mga alternates vendor 1, vendor 2. Okay, para makita nimo kung isa pa kung lain na vendor. Okay. So next ma'am, itong item name. So diri ma'am ang item name is ang description na or pwede ma'am code ng
ng item. So, for example, ma'am, tugingan mo angle bar. Type niya, ma'am. Angle bar. Tapos, ma'am, ang importante po, ma'am, butang-but tong mga size or say color ba sa item kung na size. Butang-but, ma'am, say 10 or 1 inch or kung nakabaga siya. Next, ma'am, tong item description. Kanang makita niyo mo dito po dire, ma'am, tong item name required ni. Na i-read, di ba? So, hindi siya pwedeng blanco. Piling description, pwede siyang blanco, ma'am. Na items, ma'am, na pareharan eh. Ang description, ma'am, o ang item name, ang kalahian lang nila. Piling item name, digit nyo pwedeng blanco. At the same time, na siya ma'am, required na number of characters. Na siya limit ba? Up to, ma'am siya, 32 characters. So, dili, type na dire. Ano yung limit? Okay. 22 characters, 22 characters, ma'am. Dili pa rin sa description, ma'am, taas niya. Okay. Kung taas ng description ng item, ma'am, or nga ng item, pwede niyo mong ibutang sa description yun. Ang uban na din mo harang yun dire. Okay. So, dire, ma'am, sa description, yun ni, na mawabot siya 255 characters. And then, pwede po natin butangan ng picture, ma'am, tong item para makita niyo pag sale niyo. And then, diri, ma'am, next, ma'am, ibutang niyo mo after diri sa description, isang attribute, ug size. So, ang size, ma'am, ako ito gihapon, kung let's say 1 siya. 1 siya. And then, ang attribute, ma'am, pwede siyang color, flavor, or kung say kalahian ka na item. Let's say na ay sa inyo, mostly sa product hardware, ang difference is ang sizes man or color. So, para sa mga pintal or mga paint or paman may food. So, sa food, or ma'am, so, meaning, ma'am, lahi-lahi siya tong color niya. Butang niyo mo dire, let's say red ba siya, kung pero kung ma'am, blanco lang. Okay? Iniwa man ni, ma'am, ang angle bar. So, by size raman eh. Ang difference is size 1, 2, 3, 4. And then, next, ma'am, kining style din yung gamitin nila. Ang next, ma'am, kining on-hand quantity. So, diri, ma'am, ang makita niyo mo diri, ma'am, quantity, tapos base unit. Okay? So, ang meaning ani, ma'am, diri na ito makita itong information about sa pila ang item. O, pila na lang. So, meaning, mo na mismo inventory ng item, ang on-hand quantity. Okay? So, kung mag-receiving, ma'am, mo add up ni dire. Kung pila tong, let's say, nag-sale, mo minus ni dire. Okay? Kung saan mahita mo, ma'am, let's say, 0 tong item dire, tapos nagbaligya mo. Basta, ito yung gross dire. Negative 1. Diba? Mag-negative siya. Okay. And then, so, diri, ma'am, actually, automatic naman na mo-update. So, diligid mo siya i-change. Diligid ka mag-update diri. Okay? So, unya, ma'am, makita nato pag nag-enter na ng mga transaction, mao pa lang itong update na niya. Okay? Next, ma'am, reorder point. Kung reorder point, ma'am, purpose ani is para mo remind tong system kung hapit nang mahurot tong item or depende kung pila tong gibutang nato dire. So, for example, ma'am, kini na item, gusto niyo mong mag-stock ani ng 10, let's say 10 pieces, for example. So, meaning ani, ma'am, pag i-monitor na ng system, automatically, tanawin niya kung kaya kini, ma'am, nagsige mag-deduct niya kung nagbaligya pa. Kung nag-equal na siya sa 10, mag-remind na siya, or below 10. Okay? So, ang purpose ana, ma'am, para dili mo para mahutdan, o maka-order mo daan sa supplier. So, alam mo, makatabang man mo sa pag-purchase ninyo,
para makabalo mo kung needed na bang mupalit o guys. Palitan na ba ni or dili pa. Okay. So, next ma'am is kining available quantity ma'am, applicable ni naman tayo gitawag ma'am na sales customer order. Okay? Kung another transaction po na ma'am kanang let's say na i-order tong customer. So, pwede natin nang isuod po sa system para ma-record tong mga order nila. So, kung for example ma'am dire, ang ano na to, on hand quantity is, for example, 10. Tapos na customer na nag-order. Order pa lang to ma'am, hindi pa siya nabaligyan yun. So, ang mugawas ma'am dire sa available quantity, mahimo siyang 9. Kay kung usa ma'am, meaning anong gi-minus man niya daan tong i-order na usa, mahimo siyang 9 kay murag gi-remind niya ma'am na naka-reserve na to. Ang actual niyo na available 10 pa, pero nani naka-reserve na usa. Okay? Mo na mangutana mo ba bisag maglahi man eh. So kung later ma'am kung dili man mo magamit ng sales order, depende man to ma'am kung mag-enter mo ng sales order, dili magpareha ra gid ni. Okay? Tapos diri ma'am sa tapad kaning available na button, pag click niyo dire, makitaan pod ninyo ma'am hindi mo na ito maklik pa kung dito. So, nakasave na nila. Auto-click lang ako para ma-save. Makita niyo mo din naman kung since na fill up na yung mga required, pwede na nyo save na. Itagili pag kompleto. Actually, napatay ko pa ng data ng kompleto. So, sa available, ma'am, makita nato dire kung naabay order, no? Tanan na klase ng order. Pwede siyang order, customer order, kung ang customer na nag-order, purchase order kung kamo ang nag-order sa supplier ninyo, or mga pending na order. So basically, ma'am, trace ninyo diha kung naa na ba yung items na mo abot or naka-order na ba mo sa supplier ninyo. Okay? Or ang customer na abay order po. Okay? So ma'am, dire mo, minus man to. So makita nyo dire mo, kung available nyo, 10 rag yun, kay wa may order yun. Then, dili ma'am, naapod mo gawas dili kung gigamit tong branch. Pero sa inyo, ang setup man gid niyo separate man tong branch sa kananga og dili. So dili niyo makita tong dili. Ang sa branch. Separate. Sunod ma'am, bisag na kay question pala before mo continue. Klaro ran for example, item name, description, reorder point. Kanang reorder point, asa na ito gamitin no? Para asa na ito gamitin? Ang reorder point. So, reorder point, mag-remind kung gamay na lang ang stock. Okay. Or asa man ang base niya ma'am para makabalo na siya kung gamay na ang stock niya. Kumpara niya dire no, kung nag-10 na siya, pareha ni karon, 10 man sila. So mo remind na ni. So dire pud nimo to makitaan ma'am sa taas, reminder no, sa toolbar. So tanawa ma'am, i-remind siya. Okay. Pero kung 11 pa ni, buwa to dito. Zero man. Okay. Naman to importante man syempre na maka-order mo daan kung apit na mahurot ng item. Ang uban man ang ginatindahan, kung manual, ang mahitabo, ma-order pa lang sila sa supplier nila kung nahurot na. So, sayang ang sale. Pag customer nangita, wala sila ihatag. So, sayang itong sale. So, So, after na ito ma-add man itong reorder point, na-set na. So, pwede man, pwede po nyo i-edit ni later. Let's say, depende man na kung ang item, ma'am, fast moving siya. Kung mas halinon siya, mas taas ni. Para mas dako itong stock niya before mo
mahutdan ba or maka-order pa mo sa supplier ni. Pwede nyo siya i-change. And then next ma'am is tong unit of measure. Tong unit of measure meaning ma'am maunang para basis nato sa quantity ng item. So moingon ma'am ta na sa inventory na nag-inventory ka, nag-ingon ka na natay 5 ka napatay ang on-hand quantity nato is 5 para dito sa angle bar. Pero unsa man to, pieces ba to or by bags ba to? So mao na by bag, let's say by case, by box, by meter. So depende sa item ma'am kung sa tong unit of measure niya. Tapos ma'am, naiduhan na klase ng item. Na yung mga item na usara ang unit of measure, naapod items na multiple or daghan siya yung unit of measure. Okay? So depende na sa packaging ng item. Depende po kung unsahon ninyo pagbaligya sa item. May items naman na palitan ninyo na naka siya, ingani na box, no? O ibaligyan niyo siya by pieces, pero sa suod ani na box code na pa siya usa na gamay na box, no? So depende kung magbaligya ba mo by ingani na box na dako. Ingani. So dili ma'am, sample na to ma'am kini. Actually kini na item sa sample na angle bar, usually usa ra man gid ang unit of measure ani, magbaligya ta ani by piece lang siya or pieces. So di naman wa man siya by bag or no. So dire ma'am, dili ninyo butangan. Ang base unit niya ma'am, base unit of measure. So dire ma'am makita nimo daan what is this. So pag click nimo dire na siya explanation. Mao tong explain na ako sa imo. Single unit kung sara or multiple kung daghan siya unit of measure. So kini ma'am single unit ra siya. Okay. Maghatag dag sample ma'am sa sa multiple. Kanang mga items ma'am na by roll. Let's say by meter. Let's say mo palit mo ng ma'am hose. So sa hose ma'am pag magbaligya mo per meter man na, di ba? Pero mo palit mo sa supplier by box siya or by roll. Di ba? So dire ma'am, ang mahitabo dito, ibutang nato dire ang base unit niya meter. Di mo man kung pinakagamay, no? Na pagbaligya ninyo. Dili mo magbutang dire na mas dako na pagbaligyan ninyo. Dapat kung unsa man tong pinakagamay. Depende kung saan nga ninyo pagbaligya. And then dire ma'am, butang nato dire per roll or depende nga kung saan to pag-package mo sa sa item. So sa hose ma'am, kung hose ma'am siya or mga wires, naka one roll siya or naka-box. Pero sa hose usually roll na. So let's say dire. So dire makita mo drop down man ni gihapon, pwede kang mag-add kung wa pa dire. Okay? Actually hindi ka man maka-add kung na. So let's say roll, pwede mo butang rows or rolls and then after mo butang ni importante karon ma'am ang next na i-fill up nimo. Kini ma'am importante gid kay ni kung dili sakto tong ibutang nimo diri ng number, dili pud mo sakto tong inventory. Ang question niya ma'am dire is number base unit. So pila daw ka unsa may base unit niya ma'am? Meters. So dire ma'am numbers of base unit. So pila daw ka base unit ang sa usa ka roll. So kanapod na question ma'am, depende po na sa packaging. So let's say kini na sample lang ma'am, kini na item tong hose is naatay sa usa ka roll naatay 50 meters. Okay? So mo na ibutang nimo. Pero kung ang namay uban pod na let's say one roll siya ng hose pero lain na brand or lain na ma'am no. Ang pagka-package niya is lang 25 lang. Meaning 25 meters. Nakabutang naman to dito, di ba? Sa may packaging ma'am. Or dito sa pag-order ninyo or sa receiving naman to delivery receipt. So dapat kabalugid mo ani. Okay? Para ang mahitabo man gid dire nga naman ning iani man nato ma'am.
para pag nag-receiving mo, ma'am, pag naay mo abot, no, ng mga stocks dito sa supplier ninyo, usually, ma'am, pag nagpalit ka ng, let's say, naay ni abot, ma'am, na 10 rolls. So, automatic, ma'am, ang system, siya na itong mag-convert sa inventory. Ang unahan quantity manggid nato diri, ma'am, na makitaan, dili man sa per roll, no? Ang nakabutang diri is by meter, which is ang base unit, mga quantity base unit nakabutang. So, meaning, ang 11, meaning ana, is ang sa per meter, dili sa per roll. Okay? So, let's say, ma'am, na iniabot na 10 rolls. Pila man ang ma-add up dito, ma'am, sa 11 meters? 250. Oh, 25 times 10. Diba? So, i-times na to dire. Mao na dapat, ma'am, sakto ni. Kung pila tong conversion, murag conversion man ni, ma'am, no, kung pila tong meters ang suso sa kalong. yes, ma'am. So, sakto, ma'am, to. 250 plus 11. So, 250 meters. Okay? And then, next, ma'am, so, okay naman sa inyo no? And then, next, ma'am, is tong regular price. Kining regular price, ma'am, meaning regular price, kung pila tong baligyan nyo sa per roll or roll. So, meaning sa usa ka roll, ma'am, pila man ang presyo ninyo. So, dili, ma'am, musuod tong, murag wholesale price niya or pricing niya. Depende man ni kay, let's say, ma'am, dire, sa taas, price and cost base unit. So, diri nimo ibutang itong mga presyo, ma'am, sa pagbaligya ninyo, which is ang regular price, o ang order cost, average cost, which is ang puhunan. Okay? So, diri, ma'am, let's say, ang per meter sa ini na cost, ma'am, sample na to is, let's say, ang usa ka meter is 20 lang, for example. Okay? Tapos, ang cost, ma'am, direct 10. Sa una, ma'am, pareha lang yun. Pag nag-add ka ng bago na item. So, dapat pareha ni. Ang sunod, ma'am, ana, pag mga mag-receiving na mo, ang computer na itong mo-computean, na itong mag-update. Okay? Pero, let's say, ma'am, puhunan na to 10 pesos ang palit na to sa supplier per meter. Makita po din mo rin, nakabot ang per meter. So, ang pagbaligya po ninyo, 20 pesos per meter. Pero, pag magbaligya mo, og na palit na customer sa usa ka roll, sila man to, ma'am? Hindi mo siyang 25 so times 20 man per meter. 25 times 20. So, 25 times 20, ma'am, no? So, 500. So, dili, ma'am, pwede man 500 ibutang ninyo or ang uban, ma'am, kung daghan man ang paliton, so man ka-roll siya, pwedeng discounted na. Mas lower itong price. So, from 500, pwede siyang, let's say, 475. Oh, okay? So, makontrol ninyo itong pricing nyo, ma'am, dire sa per roll o sa per meter. Okay? So, importante, ma'am, kabalo mo na dire ito ibutang itong per meter or kung unsa itong base unit. Okay? So, mo itong mga i-fill up, ma'am, no? Kung naayuban ko, makita niyo mo, sunod dire, naapay yung mga pwede pa nimong butanganan, pero depende nga na sa item. Kung naa ba siya ilain pang, pareha ni ma'am, kung tanaw nato dire, baligyan ni mo ni per piece, so, asa ni mo siya ibutang? I-fill up. Ang per piece, asa mo na ibutang? Oh. The base unit. Okay? Ang sini na box, meaning sa usa ka box, makita nato diri, ma'am, no? Sa usa ka box, 1 dozen. So, meaning, ang ibutang nato diri, let's say, per piece, sample nato minute na. Tapos naman siya box na, let's say, actually, pwede nimong tawagon ni na dozen. Okay, 1 dozen man siya. So, pwede kang maghimo dire, dozen. So, dire, ma'am, 12 ni. Pero needed mo i-set na 12, ah. Okay? And then, after that, ma'am, ini, ma'am, 12 dozen ni. Diba?
So pila man to ka ano? Unsa may butang nato dire sa say kini ma'am box ni. Pila may butang na ako diha? 12. 12 dozen man eh. 12 dozen. Unsa may butang na number niya ma'am? Sa kung sa usa ka box ani. So, pila siya ka Oh, pila ka pieces? So pila man? 12 times 12. So 12 times 12. 12 times sakto to ma'am. 12 times lang nimo, di ba? Kay na may 12 dozen sa suod ani. So times 12 which is sa usa ka box ani na ay 144 na pieces. So butang namo dire 144. Okay? Sakto ba? 12 dozen. Kung mautong packaging niya. Okay? Pero pag check nato dire dili ay. Oh, dili di ay kay nga naman kay lahi di ay ni. Lahi man gid ni kay gamay man gid ni. So meaning dili di ay ano, dili ni suod dire, di ba? Dili ni suod dire. Sample lang. Mao actually mao nang point ani ma'am pag magbutang mo ng mga unit of measure, make sure sakto ning mga conversion niyo dire. Na naa ba siya ano ko. Pero kana pud ma'am mo depende pud na dili lang sa packaging, mo depende pud na sa pagbaligya ninyo kay kamo man na let's say moingon sila sir na mabaligya lang ta ani by box lang, dili ta magbaligya ani per piece. Okay? So dili na pwedeng bungkagon. Okay? Or moingon si sir na ano, per piece lang gid baligyan nato ani, di ta magbaligya ani per box. Okay? Oh, per pieces lang. Okay? So So meaning 12 lang gid nila. Okay. So kini man magkalahi man gid ni. Kung i-enter nato ni sa system, okay? Kung for example kini tong item ma'am, ang mahitabo separate ni. Lahi ning new item ni, mag new item ka, mag-enter ka ani, lahi po lang entry na. Okay? Size. Lahi man sila size, di ba? Okay. So ano ma'am. So clear man tayo mo ni? Ano? Oh, bisag na kay question. Actually mas mostly ma'am nung ano conversion na aram magid sa mga boxes. No, pero i-check gid na ninyo kung sakto gyud. Kay remember ma'am kung for example ma'am na ay niabot na nakabutang dito sa delivery receipt nimo na 10 boxes. No, niabot. Tapos kung sayop tong conversion dire na supposed to be sa per let's say sample lang 100 pieces per box. Tapos ang gibutang niya lang niyo dire 10 lang. So dako na to mahimong diferensya. May edit ma'am. Oh, may edit to. Oh, may edit to. Ma-change to. Pero later ma'am, mao to. Tudlo na ako sa mo sa itong pag-edit or pag-change kung sa'yo. So, clear ka na, okay na ka dire ma'am? So, mao to ma'am, kung okay na tong price dire, ang unit of measure, ang uban pa na i-fill up dire ma'am, ang item number automatic ni ma'am. So, ang system ang mo-generate ng number. So, kung continuous naman yan, starting from 1, kung 2 to 8 ni karon, kung mag-add up pa ta ng bagong item, mahimo na ning 2 to 9. And then, kini ma'am UPC, ang meaning ani ma'am is ang barcode, Universal Product Code. So, ang item ma'am sa packaging, kung naa siya barcoding, pare ani, pwede rin yung butang na. Okay? Or kung magamit yung barcode scanner, actually, pwede siya gawin barcode scanner, magamit sila na yun. So, dili man sa ubos ng alternate lookup, naman yung barcode, naman yung barcode nun, dili man. Magamit lang. Kining alternate lookup ma'am, ang kalahian ani ma'am, ang barcode man yun usually ma'am, puro numbers man eh. Kining alternate lookup ma'am, pwede mo magbutang dire ng code ninyo, kamo to magbuot ma'am, or kamo to mag-assign. Pwede mo siyang letters o numbers. No? Okay, pwede mo siyang letters or numbers. Let's say 5, D5 for example lang. Tanawan ni karon ma'am. So after natong save ni na item, sample na to. So let's say na-save na na.
Kini pa diay ma'am, klaro lang nako. Kining regular price unsa ni ma'am? Regular price by meter. By meter or by kung sa base unit nimo nakabutang dire. Kung sa regular price ma'am, meaning sa regular price ma'am, mao nang presyo ninyo sa pagbaligya. Okay. And then, kining pricing ma'am na button dire, pag click nimo dire, ang purpose lang ani ma'am, ma-compute ninyo, pwede niyo makita dire kung ila tong percentage ninyo sa margin. No? Pwede niyo i-change nyo dire, kaya let's say, mao yung presyo nimo. So, automatic, butang nyo dire na margin of 50%. Kung gusto niyo na margin is 60%, okay, so pwede niyo i-type na ma'am, and then automatic mo compute niya siya. Okay, so change now. Diba? So, let's say kung 70, 25 na yung 33. Or pwede, kung hindi ka mo-compute na po, kung ikaw po lang magbutang ng pila di mo ibaligya, siya na po itong mo-compute dire sa margin. Okay? Ang uban ma'am dire sa ubos, after ma'am dire sa margin sa natay gitawag ma'am na price level, di lang ang purpose naman ng price level dire is ang natay ma'am lahi na pricing. Sa usa ka item, natay wholesale price or dealer's price, kaya ano ma'am, or contractor's price. No? So meaning ma'am, kung ang selling price nato sa regular na price nato, pagbaligyan sa customer, 50 pesos. Pero pag sa dealer, may mo siyang 49, mas lower ba? Okay. Depende ma'am kung gusto niyo mong lower. Usually, mas lower ma'am siya. So, dire ma'am, less 2% na. Okay. Or, let's say, kung contractor's price, kung sa mga customer gid ninyo na contractor, let's say, ma'am siya, less 6%. Okay, so, makamit mo. So, niya ma'am, i-show ko natin na ang saan paggamit na pag nag-sale. So, after ma'am, mao naman to, mga price dire, ang order cost ma'am, kung hindi na ganina dire, o ang average unit cost. Parehas sila ma'am, cost ma'am, meaning mao nang puhunan. Diba? Kung pila tong palit ninyo sa supplier ninyo. Ang kalahian ng duha is, ang order cost ma'am, kung unsa tong last na palit ninyo, pag nag-encode ka sa receiving, mao ning i-update yan dire. Let's say ma'am, niabot na bago, nag-encode ka sa receiving, tapos ang cost dito na nakabot ang i-enter na to 20 pesos. Nag-increase naman siya from 10 pesos na yung 20 pesos ang palit ninyo. So, dili ma'am, ang mabutang 20 pesos. Pero dili sa ubos ma'am, ang average unit cost, i-compute niya tong average, mag-averaging ma'am siya. So, meaning sa averaging ma'am, na siya yung formula na gisunod, na kuhaon niya, for example ma'am, let's say, yan yung example naman sa averaging. So, sa help ma'am, ang gipress na ako di dito ma'am, pag na kay, ma'am, gusto niyo mong murag manual ng system ma'am. Let's say na kay questions or pangitao na kung saan ang pag-enter ng sale, kung saan pag-add. Itong mga gitudlo na ako sa imo karon. Pwede rin mo i-press ma'am anytime tong F1. Okay? So, magawas niya ng screen ma'am tong help niya. So, diri ma'am sa search, pwede ka mag-search ng kung sa gipangita nimo. So, para makita nimo tong details niya or tong step by step na instruction kung unsahon. Let's say, kung regarding ma'am sa average, okay, i-type na ako average cost. Okay, so dili ma'am tong result niya, mao na ang tanan ng mga topics na average cost na nakabutang. So, kung about ma'am sa about average cost, double click lang na ako. So, i-open niya ni ma'am. Importante ni ma'am average cost ma'am, kaya ang gamit ng average cost is kabalo mo kung pila gyud ang puhunan ninyo sa tanan ng mga items. Kaya ang puhunan ma'am, pwede na siyang mutaas or muubos, di ba? Mo-change man siya. So, pag mo-change ma'am siya, every time mag-receiving mo, ang computer ma'am, magsige siya recompute kung pila tong puhunan ninyo sa tanan na item. So, dito sa old stock,
ug sa bag-o miabot. Okay? So diri man sa formula nato, ang formula niya on hand quantity, meaning tong old stock nimo, kung pila tong naa, times the current cost. So diri man ang current cost nato 10 pesos, ang old stock nato 5 for sa example nato dire, no? So plus received cost, received quantity. So let's say na abot na bag-o na 10. Okay? Tapos purchase cost dito sa bagong niabot, ang kumpila tong palit or ang puhunan. So 12 siya. So unsay nahitabo man sa cost dire? Ni taas ba siya or ni ubos? Ni taas pila man? 2 pesos. So meaning ma'am, i-increase siya kay 10 pesos man before, di ba? Tapos from 10 pesos nahimo siyang 12. Okay? Divided by on hand quantity plus received quantity. So 5 of 10. So 170 itong sa taas ma'am. Kung i-add up nato ni times nato plus i-add nato. So 170. And then 15 man to, 5 plus 10, 15. So 170 divided by 15, ang average cost na niya, mahimo na siyang 11.33. Meaning, ang average cost na sa tanan na inventory nimo dito sa 15 pieces. Di ba? Dili na siya 10, dili na siya 12. Labot na sa na-add na new item. Sa na-add na new item. So depende nga ito ma'am kung nisaka tong presyo. Pareha din ma'am, di ba ni-increase man eh. So dili na siya 10 pesos ang cost nimo. Nahimo na siyang 11.33 kasi ni-increase nga ng 2, no? Tapos makita nimo ma'am, sa formula nato nakadepende na kung pila ang on hand ug ang bagong niabot. Okay? Pero kana ma'am, automatic na himuon ng system. Okay? Pero dapat kasabot ka na dili sa una man pag nag-add na ng item, ikaw to magbutang diha. Sa sunod ma'am, tong mga gi-receive mo tong system na to mag-compute. Okay? So dire ma'am, kung sa reporting man gyud ma'am, kung para ma-trace ng system kung pila tong ginansya ninyo sa usa ka item, i-minus man na niya tong regular price kung magmo ning baligya ninyo 50 pesos. Tapos mga yung puhunan, so meaning, ang ginansya nyo is 40 pesos. 50 minus 10. Diba kayo mo, palit ninyo. Okay? So, ginansya mo 40. Kung nabaligya siya 50. So, pagkahuman na, save lang. Save nyo kung nakakapag-i-add na bago. So, tanawan nyo kung save nyo. So, mag-blank pa na po nyo kanan. So, pwede na po ka mag-add ng lain na po na item. Okay? So, maura ito man pag-add ng item. Okay? I-hands-on mo ni mama after. Pero before ta mag-hands-on pag-add ng item, i-show sana ako sa sale na. Diretso na sale. Sa sales ma, meaning, kung kana na item na i-add na to, before ta mga to sa sales ma, mag-receiving sa para mo add up siya. Okay? So, meaning ma'am, for example ma'am, naaning niabot karong adlaw, bagong delivery dito sa supplier ninyo. So, let's say, ang supplier is si ABC. So, diri man mautong first na fill up nimo ang ngan ng vendor. Which is, ang basis nimo pag encode nimo, ani, is ang delivery receipt. Diba? Ma'am, tong encoder niyo ba na ang naka-assign sa kanya, sales lar ba? Or, isa may mag-encode sa receiving? Pagalo mo ba? Sila ra. Lang na ako gihapon ni ma'am. Depende naman po kung sabi kong i-assign sa mo sa sales trabaho o sa receiving. Kung sa mga ipa-encode ba. Pero discuss lang na ako gihapon sa mo. Moment tong pinakadagan gyud na transaction ninyo. Ang sa receiving depende man kung kinsa pud kung mag-encode or score. So, dali ra man gihapon no pag encode nimo sa receiving and ang first nimo tong delivery receipt mo man ang basis nimo. Tong ang invoice or ang DR or invoice from your supplier dito sa delivery na niabot. So, kung sa nga dito ng supplier, ma'am, ito ibutang nimo dire, no? So, example, ABC nakabutang. Next, ma'am, is ang items na. So, unsa tong mga items dito? So, example, ma'am, tong sample na to, tong angle bar. Ito niabot. So, i-search lang nimo. Pwede ka mo search og
by ano ma'am, no, by description, or pwede pod ma'am by um, item number. For example, ma'am, usually ma'am, item name man dito gamitin mo, di ba? Angle bar, pwede po ka mag-search ma'am ng, makita mo itong type na ako lang, ano lang, ENG lang. Pwede ka mo search ng partial lang. As long as na siya word na ana. Pero kung partial man gid ang i-type nimo, mas daghan pod ng posibleng magawa. Okay? Pero pwede pod ma'am ENG and then let's say size 1 tong ipangita nimo. Bukas po siya. Okay? And then select item nimo ma'am. Posible ma'am kung nag-search ka, nag-receiving ka tapos wa pa dito tong item, bago pa lang dito na item, pwede po kang mag-add direct. Okay? Next ma'am is, after na itong ma-enter ang item, next is ang quantity. So let's say ma'am, na abot na 20. Okay? Enter lang natin as quantity. Okay? Select mo dire then type mo. Pwede po nyo i-press ni plus 1, quantity 1 kung para mo increase, then quantity negative para mo minus. Okay? So sample ma'am natin i-receive na 20. Tapos ma'am, importante dire, sa unit of measure, pila man tong 20 na to? 5 piece ba to? Okay? Or that's it. Para klaro. Kaya kung dili man masakto tong makutungingan ako man pareha sa mga items na inani ba, okay ra ni kung single unit lang siya. Pero kung sa multiple units, let's say nakabutang dito na nag-receive ka of 10 boxes. Tapos ang i-enter na nimo is 10 pieces ra. So dako kaayo tong mahimong diferensya sa inventory. Dili gid sakto tong na-encode nimo. So make sure ma'am na sakto tong unit of measure nimo. Kay mo diferensya gid nagdako kung dili masakto ni. Okay? So dili ma'am, ang select ang niabot ra man gid is pieces na naman. So 20 pieces. Okay? So make sure pieces ang select diya. Tapos ma'am dire sa costing pod nimo ma'am, ang duha tong makita nimo, voucher cost saka EXT cost, extension cost. Ang voucher cost ma'am sa presyo na sa gipili nimo na unit. So kung pieces siya, sa per piece na. Okay? Mo change man na ma'am, tanawa kung gipili nato dire per dozen. Okay? Mo change pud siya. Okay? Kaya mao man tong nakaset na dito ma'am. Pero remember ma'am, pag nag-receiving ka, posible man na mo change. 'Di ba? So let's say sa pag-receive na to 20 pieces, 10 pesos to for example per piece. Pero ano ma'am, let's say ni-increase, no? Na-change siya. So sample nato din ma'am, nahimo na siyang 11 ang per piece na item. So change ra pud nimo. Sundon ra nimo tong voucher cost ang voucher nimo based dito sa receiving ninyo. Pero ma'am, remember tong delivery receipt based ra gyud na sa actual. Kay usually ma'am, ang process ana, pag abot ng stocks dire, naman na checker mo, i-receive na, no? Pero ng checker, tanawon man niyo to kung sakto dito sa delivery receipt, sa DR or sa invoice. 10, 20 nakabutang, pero pag check niya 19 lang. So dapat nung ano, marami siya correction dito, ibutang niya 19, no? So sa imo pod ma'am, dili na 20 tong ibutang nimo, 19 na. Kay 19 naman tong niabot. Kung na-changes, pero kung wa ma'am, at least lang to. Okay? So pwede mo mag-change tong quantity, not necessary sundon gud nimo tong DR. No? Kung na-changes. So 19 tapos tong cost ma'am is 11 kay nag-increase man. Okay. So EXT cost ma'am total lang ni. Kung let's say ma'am 20 ni times 11, so ang total is 220. So gi-times na lang niya ma'am no. So mo ning total nimo sa item. Dapat ka na ma'am mo total po dito sa DR. Unless na na-changes, hindi siya magkaligod. Diba? Kung himo lang yung 19 tong nadawat ra gid ninyo, dili gid ang total. Kung wagid sakto-sakto ra gid ma'am ang na-receive ninyo og nasa DR, dapat yun kung unsa tong total dire pod pareha. Check gid na nimo. Okay? So after that ma'am, mao na tong pag-enter nimo sa item, tulo ra man no, ang item find nimo, enter nimo, then quantity, ang unit of measure ug ang cost.
Okay? And then, next ma'am, kung napailayang item, enter lang ni mo gihapon. So, pwede kang mag-add pa diya kung pilang item o ilang items pa itong nakauban dito sa resibo, sa delivery receipt. Okay? So, mag-total rapod naman diha. No? Okay ma'am, may cost na nakabutang. Let's say, 20 itong abot. So, times 5, 100. Okay? So, basta importante ma'am, i-add mo na na items na natin sa delivery receipt. Sa receive mo. And then, dapat ang total, tally. Na kayo makita naman dito na uban na supplier pag sa resibo na may discount na gihatag sa inyo. Kung usa lang ang discount ma'am, kung percentage na kabutang dito, less 10%, pwede nyo i-compute na. Butang lang nyo 10, automatic mo discount to, 32. Or naapod mang discounting na amount. Let's say, ang nakabutang dito was less 100 pesos. Okay? So, less na siya. 320 man tong total nato dire. So, less 100, so 220. Dapat ma'am, dito po sa resibo niyo mo, kini na total, maugid ang tanaw niyo na sakto. Okay? Kung why changes dire sa ano man quantity na receive, sakto-sakto ra gyud. Na discounting pod ma'am na uban na supplier daghan kaayo. Meaning less 10, tapos less 5. By item ang discount. Kasi ma'am, kana ma'am, dili man nato ma-specify dire ang per item. So, dapat i-compute nimo ang total discount na nadawat ninyo. So, after that, i-enter lang nimo ma'am. Let's say, ang nadawat nato dire ng discount ma'am, less, kung sa pa man itong mga gibutang niya dito, less 5, or less 10. Tapos per item, ang uban lang na item ang discountan niya. Kung na-compute nimo na less 300, actually, dali raman po nung i-compute to kay i-minus raman nimo ang total dire basta tong total sa taas na murag subtotal niya kung dito sa pinaka grand total. Ang difference nila mo na tong mahimong discount. Okay? So dire ma'am, let's say ang total na gihatag na discount is 150, type lang nimo 150. Okay? So which is dapat mo nga magtali ni. Kung dili ma'am ang freight og fee, kung napay additional ma'am na ano, depende ni ma'am kung nakabutang pud tong freight dito, meaning ang delivery fee na kung na may uban na supplier na mo-charge sila sa delivery fee, na pud uban na dili. Okay? So let's say ma'am dire ang freight fee is 100, let's say sample lang 50. So dire ma'am makita nimo, ni-adapt na, no? Ni-adapt siya straight, no? Ang fee ma'am is depende na kung sa pa ni fee na give, let's say delivery fee na pod or na sila charging na additional for ano ma'am, no? So let's say na sila another 50. Okay? So mo increase ni ma'am pag nagbutang ka dire, mo increase pod ni. Okay? So dapat gyapon mo total na dito sa delivery receipt mo. Okay? So naki-question dito pag-enter. Example, kung mag-edit edit item. Pwede ka mag-edit ma'am. Let's say ma'am, kung na-save tong entry ni mo ani, waka pa man nag-save. Kung waka pa nag-save ma'am, pwede pa nimo i-remove. I-click nimo ma'am, for example ma'am, depende kung kasi i-edit nimo ma'am. Kung kini ma'am i-edit nimo, kining air compressor sa UPI na, click nimo, then gawas ni. Remove this item. So add na pud ka. Kung saan na pud mo tong item, or kung mag-edit ka ma'am sa cost, click yun nimo. Diba? For quantity, mag-click yun ka dire. Bantayan nimo tong cursor nimo. Kung asa tong cursor nimo, dito ka man mo type, diba? Kung ma-adapt na po ka dire ma'am, after mo mag-edit dire, balik yun mo dire ang cursor nimo. Okay, kung nakapay, kasi mag-search ka ng another item. Ano lang ang pag-add mo ng item, and then another ma'am dire na tay option. Pinapot mo dire no. Kini ma'am na option, i-click niyo ni kung gusto niyo mo. Tanawan niyo yung costing niyo ma'am no. For example, kini na mga items. So 11 ma'am dire 3 o 30 ang puhunan, ang cost.
Kini ma'am, kung naatay gibutang diri na freight og fee og discount, kini ma'am, pag i-click nato ni siya natong mo compute kung pila gyud kaya ang discount ma'am, meaning mo lower pa man ning cost, di ba? Kaya kini na discount ma'am sa total man eh. Pero ang cost ma'am gyud ma'am, kung gusto nato ma-compute gyud kung pila gyud tong puhunan sa usa ka item since naatay discount pa, naapatay mga gibayaran na additional. So pag i-click nato ni ma'am, mo change to, mo recompute siya. Pero mawa na pod ni, meaning ang total cost man gyud na hitabo kini gi-distribute niya dire. Okay? So tong mga discount ma'am, i-minus to. Okay, na mo siya additional discount. So ang cost niya ma'am, ano ma'am to, mo lower pod. Pero tong freight og fee, buad pod to. Additional cost man to. Okay? So automatic ma'am, kaya sa uban ma'am, manual man nila compute. Di ba na pa na yung mga tax, okay, or ano. So, kini ma'am, actually, ang purpose lang niya para di na mo automatic mo compute na mas duol mo sa actual cost ng item. No? So, maunang click na para, pero depende na ma'am kung dili naman namin uban po na dili mag-compute as is lang ni ma'am. Okay? So, after ma'am ana, pwede niyo siyang i-save ma'am. No? Pero, ang mas maayo ma'am dire, save and print siya. Tapos tong i-print out siya para i-attach ma'am dito sa delivery receipt. Okay? Para ma-check good ninyo. Kini ma'am, ang purpose ana ma-check ninyo kung sakto dito yung coding na print out sa attachment. Kaya kung kinsa man tong mo receive po dito. Ikaw pod ma'am, pag nag-encode ka ma'am no, ayaw gyud ma'am para mas less tong ano ma'am, sayop sa system or sayop sa pag-encode nimo. Double check gyud yung tanan. So before ka mag-save, i-check nimo tanan na na-encode mo. Tapos pagka-save po nimo, since meron print na atay print out natin mga report, later ma-discuss pa natin itong report. Kini na print out mo, itong gingon ako save and print nimo para ma-check ko nimo. So, makita man nimo na kaya syempre kung sa itong na-encode nimo, makumparan po itong magawa sa print out. Okay? So, ma-check nimo sa print out na kumpara nimo dito sa delivery receipt na pareha ba sila. So, match sila or kung sakto-sakto na itong kung may changes sa delivery receipt. Kini ma'am na yung message na magawas, the cost of one or more items on this voucher is different than the current cost recorded in inventory. So meaning ma'am na lahi daw tong cost price dire nag-change man. Actually nag-change man kita. From 10 pesos increase niya. Kini ma'am ang i-click lang nimo pag nainganin no lang either be later. Okay? So meaning ma'am naman tay changes no gid magawas to kay ni-increase or ni-decrease ang presyo. Okay? Pero mao to bantayan pud nimo to kung ba may changes sa presyo dapat bisag na change lang mo tong price dapat wag ito. Okay? So magawas lang dapat to kung naa gyud changes sa presyo. Next ma'am dire print out nimo siya. So paano no man tay printer ng connect dire flip lang nato tanaw lang. So mo ni pinaka voucher niya ma'am na magawas. No? So voucher number 1 ang format ani mo so basically kini ma'am ang format ani sa gamay na printer kanang pareha sa grocery ba so depende lang kung saan na printer itong gamitin ninyo pwedeng half full band paper siya or half band paper so makita nimo dire itong game code nimo mo yung item diba pila ka pieces so mo nang gingon ako may check nimo diba nasakto ba gyud pareha ba gyud sila ang cost, ang quantity, pieces ba siya, dili siya by box or by dozen. Okay? So, mo na and then, hands-on ka man sa ano. Ganina di ay ma'am, ang ubad pa di ay na regarding sa pag-add sa item. So, itong angle bar, balik na ito. Moment to dire mo change man na by box magawas tong cost. Okay.
sa giset nimo dito, di ba? Automatic na nagawa. And then at the same time, ma'am, tong selling man to. Ang usapod mahitabo, ma'am, dire, no? Unsa may nahitabo after natong gisave na kini na transaction. So automatic na update na tong quantity na kini na item. Di ba nag-receive man ta ng 20? So kung i-check na to, balik ka dito sa items, dapat nag-add na siya dito. So tanawon na to, nag-add ulit siya. So pangitaon na to siya. Tanawon. So 31 na siya. Okay? Oh, para ma-check niyo po, ma'am, kung sakto ba gid ni, natay gitawag na history. Okay, natay history sa item, natay history sa customer, supplier, napo the history. So sa item history, ma'am, mo ni siya. Natay tab, select separate ang pinaka-last, no. So dire man tagi kan sa item info. So mato ka sa history. So dire man sa history, makitaan gid nimo ang in and out ng usa ka item. Okay? So, meaning in and out niya, ma'am, kini ma'am actually ang mga i-discuss pa nato, no? Naka-discuss na to sa receiving, so nag-receive ta og 20. Tapos sold, kung pag nag-enter na ta og sales. Okay? So, natay sales return, pag naapod nagbalik na customer. So, mu-input na balik na cost sa inventory. Pag kamupod ang nagbalik sa vendor return, supplier, pag nagbalik mo sa supplier og item, na may times na pwede mong magbalik mo. So, kung nag-return mo sa supplier, mo-minus po ito. Ma-out na po ito. And then, kining napod na adjustment in, adjustment out. Kining adjustment in, adjustment out. Ganina, ma'am, nag-adjustment man ko dito sa inventory ng 11. So, na-add up to. Ang adjustment out, kung let's say na ay mga item na gigamit nila sir ba. Let's say, dili man siya nabaligya. Gigamit lang nila sa balay nila. Or gihatag nila. Okay? So, dapat, kung ang inventory nato is 20 na usa nagihatag nila sir or gigamit na nila, i-adjust nito. Mahimo na lang 19 para masakto po itong inventory kay ano man mo, ma-short mo sa inventory kay dili man to na nawa man to sa inventory ninyo, no? Okay. Transfer in sa transfer out, actually kini kung natay separate na stock room or warehouse, pag gibalhin tong stock or branch, no, kung gikan diri sa usa ka branch pa sa usa ka branch. Okay? So diha nato. So kini tanan ng mga i-enter pud nato. So karon na para diri no. Receive. So diri man sa ubos pod, makita nato tong detalye ana. Okay? So ang naa sa taas, ang mag-una, ang mga bag-o na transaksyon. Ang sa ubos ang maskaraan. So makita nato diri man ang hitabo, beginning quantity niya 0, dapat natin i-adjustment from 0 na i-adjust tag 10, nahimo siyang 10, tapos adjustment na pud ta. Adjustment na ng 1, so nahimo siyang 11. Okay? Kini na pud tay gi-adjust sa cost, di ba? Nag-change man tang cost from ma'am, so natay cost adjustment. Pero sa inventory ma'am, wa siya dito, 11 na kagihapon. Okay? Gi-show niya lang dire na natay cost adjustment. Sunod ana ma'am, kay dire man basically sa history, makita-an man gid nimo tanan na nahitabo sa item. Di ba? Kasi mga nahitabo niya, say asa na naman padong to item, pila man to nabaligya, tanan na in and out. Di ba? Makita man nimo man pag dire negative positive siya, meaning na add na. Kung negative na siya dash, na minus siya. Okay? So from 11 ma'am dire, natay gi-receive. Pila man to gi-receive natin, kinsa man nato gi-receive sa EBC, di ba? Natay gi-receive na 20. So from 11 plus 20, nahimo siyang 31 ang total. Okay? Which is mo tong total nato karon. Okay? So diha makabalugid ka sa history kung pila ang breakdown nganong 31 man siya. So nakita-question namin dito. Tama. Kung para na mag-handle sa sa receiving siya. Pwede wala po niya mo di ay ma'am na double click no. Kini ma'am, for example, gusto niyo mag-open yung balik kay kasi gusto niyo makita ang tong detalye aning receiving. Balikon niyo mo ba?
dali ra nimo open kung ano. Kung gusto nimo makita ng mga detalye gud na resibo. Let's say na ay cost nakita sila sa resibo ani. So delivery receipt, hindi ko dali ra nimo open. Mag-add ka sa ganun item. Mag-enter sa item, and then after itong receiving, para pagiging mo na ito karon para ma-practice nyo mag-add. So, isa ako mag-add sa na item. Lumasa na CR yung direct. Kaya mo yan, guys. Hawon ko. Ay, oras na nila na naman din. Ayaw lang na. Kumbaga, kinahada yung line brand dito. Hindi, manaka ni Mang Sukod. Sabi nga, Apartment. Ano ito pag-asa sa safety? Ano?
Make sure man itong mga unit measure mo before mo mag-add na nag-good siya or what kayo sir. Na lahi lang kung spelling nyo or lahi lang kung pagka-type ninyo. O dapat kung pieces, target na pieces na gamit ninyo. Bundle kung talagang na bundle. Mami lang yung bundle ko. Depende kung sakto na to kung sample mo kung bundle dito base niya. No? Depende man ang butang ng base unit kung sa tong unit of measure niya. Kung ang item by bundle niyo mo siya ibaligya. So bundle, sakto na to na bundle. Pero kung by pieces. Actually, ang pieces pwede na unit. Unit of measure, ang pag-receive kay by bundle, then ang pagbaligya by pieces. So dapat Bundle din. Diha ang bundle. Okay. Dili ka magbutang dito sa base unit o mas dako na unit. Kaya mas dako man ang bundle compared sa pieces. So pieces. So dapat dito ang pieces. Unit of measure. Ay, ang bundle. Kana na-add naman mo siya, di ba? So, ana siya dito. So, piliin mo lang din. Hindi mo siya makita nila yun. Naman din. I see. Base unit. Number of base unit. So, kailangan kapan pieces sa kapan. From the 50 pieces of kapan. Make sure na sakto yun na. Check yun ninyo na ano ba. Especially sa mga bagong item ba. Kung hindi naman sakto na mabutang nyo diyan. Nagbutang mo 250 tapos 300 diya ito or 2 ano diya, let's say 215 diya ito. So, masayop na ginang ganyan. Then, price, price, ano na price na ibutang ng diya? Price na sa una. Kuan? Sa pieces or sa bundle? By by pieces. So 50 pesos per piece. Next. Where cost? Sa una, bago man na i-add mo, di ba? So, 25 ra gyapon. Parehan lang sa ano na. Pero pag kung sa may mahitabo, tumingon ako pag nag-add ka na og receiving na bago. Sa may mahitabo sa order cost o average cost. Automatic siya na compute ang average unit cost. Ang order cost, kung sa tong last nag-change nato na price, mao tong mahimo na niya. Okay, so karon pareha na. Okay, save ka. Save nyo, kung sa may kalayan ng save, kung save nyo. Save, na-save siya, then save nyo, na-save, then blanco na po, ay bago na po. No, bago na po. Kung nakakapilain, i-add na item. Okay. Continue na. Continue. So, dili pa na save gapon.
pag message ni Ghosted to, ang sige piliin mo. No? Yes. Sige daw, i-save niyo nimo. Kaya na yung changes mo sa price. So, dapat, na-save yun. Save nyo ka, dapat nag-blanco man nito na, diba? Okay. So, okay na to, na-save na to. Okay, then ready ka na po sa another kung naka-paying code nila. So, mauna itong pag-add ng item, no? So, dito, naka-question. Nasa na part kung ano. So, base yun na measure mo na tong by pagbaligya. Then, ang pinakagamay, ha? Pinakagamay. Kaya namin iba na items na na daghan man tong way ng pagbaligyan ninyo. Let's say, magbaligyan mo per bundle, per meter, or per piece, per box. Pinakagamay ang unit of measure mo, ang na-receive na kung unsa pag-receive ay ang na-direct sa ubos, no? Ang mas mga dako na unit. Ang ganitong sa regular price, kung ano ni based rin sa item kung pila ang price. Ang regular price or sa pagbaligya. Sa pagbaligya ninyo, kung pila to, ninyo ibaligya. Okay. Sa order cost, pwede man na pwede ang regular price man yun. Siyempre, kamo man ang compute kung ang basis ninyo, pag magpresyo ka, let's say, nipalit ka 10 pesos ang cost, ang puhunan, no? Bill supplier. So, kamo man ang tag-iya sa business mo man ang let's say, sabi gusto niya, pwede siyang percentage, let's say 100% markup niya. Higit sa 10 pesos, 100% ang credit price. Or, yun lang siya na sige, 10 pesos na ito palit. So, paligyan na ito siya o say 30 pesos. Depende. Pero sa system, kung itutulungan na ako sa mo, asan yung makita ito? The percentage. Kaya yung ang markup, yung margin mo. Sila itong puhunan, sila itong ginansya niyo. Ini sa pricing. Pricing. Diba? Pwede mo yung type na gusto mo, let's say, profit margin mo is 100%. So, type lang mo 100, automatic mo kasi sa regular price. Basta na itong cost, ha? Basta na siya ikuan na ni. Kani. Hindi, piling do, order cost of bill. Average. Ang sunod yung karon, sa receiving. Kung saan mo pag balik ka daw tong item na i-cancel sa mo, balik ka tong tong item na i-enter ni before bar. So, pwede ka dito cancel, no? Or dire ka sa view list. So, sa view list, makita niyo tanan na items, di ba? And then, diha, ang last na i-add ni mo itong ma-remember niya, which is na i-block na arrow. Okay. So, i-open mo daw balik. I-remember na, let's say 25 ang order cost mo, average unit cost mo, no? Okay. So, next is mag-receiving ka. Let's say, niabot na bagong delivery, gikan sa, ABC na supplier, niabot na 1,000 pieces. Himuan na dahil nato na kami bundle ng abot ng. Himuan daw na to 10 bundles ng abot. So, saan mo pag-involve? Giving ka. Pag naay mo gawas na yung ang meaning na siya yung na-start ka ng entry dito sa receiving or sa sales ba yan? Ang magawas. Ang titik lang ni mo, switch lang. Nanay naka-enter na ito. Ang tama lang na. Pilang pa mo.
example, ABC siya, ang supplier. Then, so, deform bar ni muna. 10 bundles mo. Naman, type ni mo is na naman, deform bar. Pero, kung sa may spelling sa type ni mo, left bar naman. Man yung kompleto. Dapat mo tugingan ako sa inyo, nakabalo din mo sa spelling. Kaya kung lahi ng spelling sa gipangita ninyo o gi-type ninyo sa naka-enter sa system, di man dito yung gawa. Left bar naman. So, it's either bar ang i-press mo or 9mm. Try pa mo, search lang mo, 9mm. So, magawas na 9mm. Siya raman tong nakapay karon na nakabutang diha na 99 yan. Siya ra tong nigawas. Pero kung nakapay lain, magawas ko doon yung gawas. And sabon close. Pila man ang ma-adapt natin inventory? 2,500. So ang cost pod no, ang himuon pod nato ani, kanang cost gi-compute na ra na gi-times ra man na sa unit cost nimo. Pila man ang unit cost? 50. Galing to. 25 man. 25 man to no. So tanaw daw sakto ba na? Computation niya. Sa voucher cost o sa expenses cost. Dito sa mga pag-compute na. 25 by pieces. 25 times 250 man. So sa bundle times naman to. Dapat ano na, ano nimo tong pag-compute niya kay para ma-check nimo kung sakto ba ng computation niya. 25 times 250. So, ang voucher cost nimo, meaning sa usa ka bundle, sakto, di ba? 6,250. Sa usa na ka bundle. So, times 10, kay 10 bundles man to. So, mao tong mahimo nimo 50,700. So, sakto. Okay? Kung ang price dito sa VR, okay na. Oh. So, save na lang. Kung na siya discount, let's say na siya discount na 500. Sige. Let's say para nagyapon na wala nag-change. Karon nang nahitabo diha, wala man nag-change ng price, no? Maura gihapon tong pricing niya. Alam tayo discount, pero dili gihapon na nag-change ng price. Kung mag-change ng price ana, kung i-click niyo tong sa ubos, kung set discount. Okay? Maka-apekto na dito sa cost niya. Diba? So, i-change na dito, mag-averaging na siya. Kaya ubos man ang presyo. Change man siya. So mag-complete sa average. Kaya let's say, save na lang mo. Save na lang mo. Save it. Review. Pero kung print na gilong press mo, kung print na, diretso na sa print. Karon asa nimo makitaan kung sakto ba tong na-receive niyo na-add ba to sa welcome niya. Items mo. So naka-receive ka. Sakto ba na? Double-click ka rin. So, na-add na siya. So, mao pa man tong na-add, no? So, stamp and by sakto na. Katanin mo dito, na-adapt siya sa online quantity niya, mao na to, 5.
Ang kani, ang pagaling. Kamu ba nag-monitor sa ano? Pang siguro? Hindi nag-monitor din sa ano? Sa mga iba-utang niyo. Dili sa hindi. Sa project sa usapan? Mo sa usapan din. Kanina, ang katong encoder sorry naman yung encoder. Kaya ang pinagsasabi Buti mo naman itong mga may tabong encoding ninyo sa sunod. Okay na. So, naka-receive ka na, no? Naka-add ka nag-item, naka-receive ka na daw, na-add up na siya dyan, ang budget niyo. Mag-sample lang tayo nag-change, nag-visit ka pa balik, same item, pero nag-increase ang price ng imuha na ito. Para makita mo, kung i-double click mo kanan na item, i-open ka balik. Kanan na item, open. So, diha, makita mo itong cost niya, same rat, 25 lagi hapon, per piece. Let's say, na iniabot na po ng bago, pero ni-increase ng price. Okay? So, sige, nasa kang balik na sa receiving. Adri gyapon. Oh. Receiving ka gihapon. Same item. Pero ang i-show na ako sa imo diri na nag-change ni, no? Mag-recompute siya. So, kung ka sa receiving, so let's say na ni abot na bago. Okay? And then, ang item. Naabot na. Then, ang price, aming taas na. Ang price niyo mo na to na ano, let's say, nahingi mo na siyang 7,000 ako sa ka-bundle. So, nag-increase siya, di ba? Then, let's say, ang i-receive lang niyo is 5 lang. So, bago niya abot sa bundle. Then, save na mo siya. Tanawa karon itong ano, balik ka dito sa item. Pag nga nino naka-open man daan tong item tapos nakaka-receive or transaction, dili siya mo update dahil dapat i-close sa mo. Kung kinipod ang item mismo, no, close na pod nimo, paduhan mo siyang i-close, then mo balik ka dito sa item. Okay, click mo. Then open naman mo siya balik. Tanawa karon ang cost niyo. Okay. Change siya. Yung order cost nimo, ang last nimo gid na na-receive is actually ang per piece dito from 7,000 anong nahimo man siyang 28. Pila man to sa usa ka bundle, so 50 man, di ba? So meaning 7,000 divided by 250 na. Okay? So, pero nga nung ang average unit cost niya is 26 na. Mao na tong formula na gihatag na ako sa imo, di ba? Okay. Ang cost nimo before, pila man? Average cost is 25. Di ba? So, basically, na i-compute niya to na based dito sa na-increase niya na kaya ang karaan mo na stock nimo before is 2,500, di ba? So, ang average unit cost niya based dito sa formula mahimo na siya 26. Increase lang siya piso yun. So, sa tanan na stocks nimo, ang overall cost mo is 26 yun. Sa total na no? 3,700.
Which is mo na nga lang computation niya karon kung i-compute kung kailangan ng ginansya ninyo or ang saan to pag-compute kung ginansya Pricing. hindi ano na pwede sa pricing, pwede naman tanawan sa pricing sakto. Okay. Which is percentage ang makita nimo diha, di ba? Meaning ang markup ninyo is 22% or ang margin is 48. Pero sa amount, pila man ang mahimong ginansya ninyo. Kung nagbaligya ka og 50, tapos ang puhunan is 26, so 24 ang ginansya. Yun kung pangutanan sa mo tong formula dire, remember, agad na nato kanina. Asa na ako to para makita niyo tong formula dito. F1. Okay? Then type niyo mo dyan sa search no average cost, diba? Then click niyo mo ni about average cost. Para double click mo. Double click. Yan explanation mo. Okay. Kaya kung i-compute niyo mo to, basta i-follow lang niyo mo tong formula, mawag ito mo gawas. Kabalo ka na ang average unit cost mo before is 25, diba? Tapos ang bago is pila man tong nahit mong bago 28, diba? Tapos kung pila man tong old stock nimo o bagong stock. Wala ni siya ang result. Result. So ang computer na to. Okay. Nag-change yung price. So same thing lang dito. Same thing lang kung increase or decrease ng price, no? So kanin siya muna ni siya ang available na stock. Ang actual yung stock. Kaya mga itong mga niabot, diba? I-add niya lang. Format mo tamang dito ng division. So first step mo gano'n, pero dapat separate mo na cell. Before mo siya yung So, nakita siya dito? Sunod na ito karon sales na. Kaya nakita naman mo karon na add na siya, di ba? So, after na add siya karon, ma-minus na pag nagbaligya na mo. Okay? So, sige. Ano lang niya, ikaw lang itong pahimuan ako. Guide naman na. So, sa sales, pag ang click niyo mo, make a sale. So, diha, ang first step nimo is enter nimo itong item. Pareha lang ganyan sa receiving. So, let's say, nagbaligyatan ng deform bar. Pakita nimo dire no, pag nag-type ka, kung ang gi-type nimo is sakto gyud dito sa beginning, mugawas siya dire. Pero kung actually ang pinaka safest way nimo pag mag-search ka ng by description, enter gyud nimo. Tanawa, try mo, press nimo tong enter. I-search man na niya, which is ang nindot ana, bisag dili siya magsugod dito sa gi-type nimo, makita mo gihapon. Diba? Like for example, gi-type nimo bar. For example lang, bar. So, try nimo bar daw. O pag type nimo ng bar, dili man mo gawas sa dire. Kaya wa may start to. Pero press nimo tong enter. Mo gawas gihapon siya. Although na ay usaw ni gawas po kinay angle bar, diba? So i-select na lang gid nimo tong sakto. Make sure na bantayan gid nimo na ma-select gid nimo tong item gid na gipangita gid nimo. Sakto. Okay. So pag sale nimo, mugawas na automatic tong price, ang regular price. Pero based sa unit of measure, ang pinakagamay, ang base lang mugawas. So kung nagbaligya ka o let's say nainipalit ani ng duha ka bundle, so ang quantity mo sige. Mao nga to. Ang gihimo nimo nag-compute ka, di ba? Nag-compute ka, times nimo 250 times 2. Okay? Dili na nimo himuon na yung ana. Mao na natay unit of measure. So dapat ibutang lang mo dili 2. And isa nimo tong unit of measure nimo.
Oo. Kana i-click na nimo. Pili nimo tong bundle. Ah, Okay? Para automatic siya na convert dito. 2 times 250 niya, yung 500 itong minus niya sa sales. Okay? Dire nganong wa may nigawas na price. by pieces na lang pricing. Oh, why naka-set up dito na price sa per bundle. So, butangan na to para na yung okay. Delete. Dili ka diri mo update kay kung dili ka lang mo update, actually pwede ka diha mo update, pero kana lang na transaction, dili gihapon to mausab sa item list nimo. Okay? So, ngadto ka sa items sa balikon nimo siya. So, butangan nimo price, regular price per bundle. Let's say ang per bundle nimo is 1 sample na lang nato dire. Zero man nakabutang, di ba? So, zero na pwede mo dito pag nag-sale ka. Let's say ang per bundle nimo is 5,000. Okay, save nyo, no? Sale ka na. So, kana, dili pod na mo change pod dayon. Na-add naman nimo tangtang sa then add nimo balik. Kung nakaka-change sa item list nimo, dapat dili siya automatic mo change pod dire unless tangtang sa nimo. Okay? Then add nimo. So, change nimo to bundle. So, nito okay. Then let's say 2. Okay. So dapat pila karon ang mahimong inventory nato ani. Nate available na 15 bundles na kay bundle man ito measure. Kung available makita nyo pero sa inventory pila man ang nato karon available kung 15 na times 250 ang available na but na stock by yun naman 15 times 250 15 times 3,750. Mao na ang number of ilang unsa man na? Number of pieces. Okay. So karon magbalik yatag duha ka bundle, di ba? So which is 500 na. So dapat mahimo na lang siyang minus 500. Okay. So dapat mao nang mahita kung ano niya. No? Sige, save na nato siya. Pag nag-enter ka ng ng sa sales DI, pwede kang mag-enter ng name ng customer. Kung ang purpose kung cash, usually kung cash dili naman i-enter tong take payment ka na diretso. Pero pwede ra gihapon bisag cash or kung sa tong klase ng bayad niya, utang ba siya, pwede ra man gihapon i-enter sa naman. Okay? So diha pwede yung i-add nimo kung wa pa diha. So add mo lang. Kung makita nimo dito, kung may enter nila cash pagka cash yun. Or di mo enter ba sila? Ganyan. usually nga hindi sa customer. Nga dito sa customer. So diha, makita nimo, mag-add ka ng bagong customer, di ba? So i-fill up lang nimo tong first name, last name nila. And then sample. Then save and select lang. Enter lang. Pag find nimo, pwede ang i-click nimo kaning find na. Then di ka mag-type. Yung daghan naman ang mga list ng customer, pag mas dali mo siyang pangitaon, select mo, double click or select customer. Ang gi-type man gid nimo ang name niya, cash man gyud, mo na cash ang magawa. So depende to kung sige type nimo na nga niya. Ang company name gi-type nimo tong wing to wing below to
Dili siya ni gawas. Pero kung gusto niyo muna name, first name, last name, pwede ito kung same. So, next name mo diha is take payment ka na. Bayad na siya. Then, kung cash siya, so accept payment ka lang. Then, save na. Kaya ang record man mo based sa resibo. Sales receipt, no? So, depende to kung sa klase ng receipt. Kung cash sale siya, sales receipt, or charge invoice, utang to, di ba utang na customer. So, kunya, mo itong discuss ko na ito kung ito i-select nyo. Karon, ang sample lang na to, cash lang. Okay? Cash tong bayad. So, i-check na to karon kung sakto ba tong inventory na to. Okay? Na minus ba to? Kung nag-sale ka o 500 pieces or 2 bundles. So, diyan, nakita niyo mo, ang 100 quantity niyo mo is okay? So, na-update siya. Asa niyo mo makita karon ng detalye ana? Nganong 3 to 50 man? Pag mamunta na sa imo, history. Okay? Sa history, so nakita niyo mo diyan na update. Minus no flash date. Kung dili siya updated diri daan, wa siya ni gawas, close lang gid nimo. Close nimo. Okay? Kung dili siya nimo gawas sa history, kay bago man to na transaction tapos naka-open daan tong ano nimo items, mao na dili mo gawas, mao na i-close sa imo. Okay? Pero dito nag-appear naman good actually nagtanawan. Nakita mo negative ba? Negative 500. So from 3,750 minus 500, 3,250 na lang. Sakto, diba? So makita niyo mo, maura man itong mahitabo. May plus niya pag nag-receive ka, which is mautong quantity in niya. Then pag nag-sale ka, ma-minus niya. So diri sa taas, makita mo itong total tanan na in, na receive, tanan pod na baligya, na out. Okay? Okay. Or man po sa wala na ako pag-edit sa kanang item sales then daw mag-buy kaya mao ang akong nakuan ana niya bigay ni mao then that's lang then remove. Sige. Continue lang ta after lunch. Okay? Ibili na lang na ako to direct. Okay lang, bili na lang ako. Okay, balik lang.